Okay, mayong mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan COA, Cathy Kisses on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no, pitch sa 12 na kini mga higala sa bulan sa samtarong bulan na Agosto. Agosto na ta mga higala. So kumusta naman mo din ha? Nung labi na gyud ang ato mga kaigsuunan, nga mga lay ministers, mga membro sa MBG, mga membro sa kining Legion of Mary, oh, yung manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Of course, ang ako mga classmate, si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, ug manusab si Padre Dami Hiramis. Oy, kumusta naman mo mga higala, no? Mga higala, mga brothers, no? Ako mga classmate na ako, mga pare, mga higala, no? Upat na bala, kuha na bala may kabuok nga medyo buhi pa. ako si Father Arnaiz o si Father upat pa noon gihapon mi, no? Kaluoy Ginoo sa yampo mi ha nga magpabilin ming buhi hangtod sa kahangturan. Adili po pwedeng hangtod sa kahangturan, at least nakapangalagad pa yun ba, no? Makapangalagad pa. Ala, no? Arita maghigala sa tuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Cardinal Pablo Virgilio David gisaulog ang usa ka misa alang kang Cielo de la Rosa o sa kini sa kasakristan manghigala nga namatay human nga nataptan sa sakit na leptospirosis tungod sa tulo ka adlaw, no, nga niubog sa baha, no, kay iyang gipangita ang iyahang nawalang amahan nga did na priso ra di in town tungod lagi nagdula-dula ni ining hantak, no. Panawagan karon ni Cardinal Pablo Virgilio David ngunta dili po dingon ni anak kay strikto, no, ang mga pulis nga tagpila pud ka adlaw yung mapriso ta tungod sa hantak ingon ni ana, no. So nanawagan karon ang kalahurong kardinal o ingon man matud pa kaluoy gikan sa mga kapulisan nga labi na nga panahon sa kining baha unya nadakpan nga naghantak gipriso pag yun taon nga lang gipasayloa. So na nga ang panawagan karon ni kining Cardinal Virgilio David tungod lagi sa iyang kaluoy kang Cielo de la Rosa o sa kasakristan nga namatay in taon tungod kay nataptan sa sakit nga leptospirosis tungod sa pagpinangita sa iyang nawalang amahan. Balita mga higala gikan sa Vatican. Gikan sa Vatican mga higala, Pope Leo XIV nagplano do nga karong Agosto 17 moadto siya sa Albano, Italy aron nga musalo og kaon sa mga pobre didto. No, gikalipay kini kayog dako sa mga mulupyo usab sa nasangpit nga lugar. Sanglit ang Albano, Italy, mauman ang nahimutangan sa Castel Gandolfo, ang summer residence atong talahurong Santo Papa. Maukad to mga higala, mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon o padayon kita sa atuang mga buhatonon. Abay no, arita mga higala sa atuang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day sigon sa atong listahan mao si kuan mga higala Vietnamese ni kini si ang antong Saint of the Day karon mao kini si Saint Michael Mai, no, MY, no, Saint Michael Mai or Mi, no, Martyr of Vietnam. Kini siya mayor manggudi siya sa una sa Vietnam sa panahon nga gilutos sa mga Vietnamese, no, Vietnamese government ang mga Kristiyanos. Unya naapilin taon kining mayor nga usa ka Kristiyano si Saint Michael Mai or Mi, no. Unya, he was canonized in 1988 by Pope John Paul II. Ang gikala, no? Sa Vietnam sa unang gikala kay patiyanay man gyud. There is ato amurong among gyud nahitabo ning mga lutos-lutos, no?
lutos-lutos mahigala sa ubang lugar na gyud ang mga lutos-lutos kanon lutuson mo gud in taon ng mga Kristohanon nga igo ra man tay nag-ampo na pero kan mga higala kini magong ang Kristyanismo gud sa ubang lugar gi kuan man kanang gitawag og dinala sa mga Europeans og miabot ang panahon nga matud pa dunay mga civil war unya hiaan in taon ang simbahan nga midapig sa usa ka side no muna nga ang nahitabo no ang nahitabo hasta pud kita na kuan punta na sa dato pa na napagan punta no nadamay sa mga kagubot. So mga kanto mga higala no mga balitang simbahan no niining kamugtuhon ug ging manusab so ari na ta mga higala sa atong ginagmayng ulo istorya no nanangutanan ako padar wala na lagi kay istorya kayo. Abi no nahitabo ni mahigala kini akong kasaysayan. Dito ko ma-science Pagatban sa Sitio Dita ay Pagatban dito sa may Tabuan Sitio Dita badit Sitio Dita. So ang nahitabo mao nga nagpiesta man lagi to, fiesta man to dito sa Sitio Dita sa may Bayawan dito sa may sa kini Pagatban ba ni Tabuan no kay na-assign mo ko sa una og kining Kalumbuyan unya usa sa mga barangay nga sakop sa parokya mao kining Tabuan unya Dita Dita. Human ako misa dunay ni duol nako nya tigulang unya pader niingon nako nga pader kanang ampu itong akong anak wala bang i-pray over ba no kay nagmasakiton. Dito ko din taon ko no kay i-pray over lagi nato. Sus pag-abot dito kay nayawaan man di ay nayawaan man di ay dako ra man pagkababae gikan sa Manila nagkisi-kisi dito unya kining gigunitan sa mga lalaki nga pare kuno kusgana yung mamaak para ba no agay gaagoy gud in taon ning mga naggunit sa baong babae gamay ra kaayong kuan gamay ra kaayo nga kini bang payag nga gibutangan kay kuan lagi kanang dito Bukid dili man kay sila particular kabahin og gwapong balay basta kay mapuyan lang pwede na no nya murag payag ra gyud pero ligon kay daghan mga materialis dito nga kawayan ana dili ingon nga kawayan nga murag nagkagidlay dili kay kawayan pero ligon mga daghan kay ang kawayan dito sa Bukid mga higala no kuan kanang video ba sayon ra kayo pagpangayo dili ra ka mo palit mangayo ra kaya tagaan ra pug kang daghan mga kawayan mga higala dito pwede man siguro ibaligya pero barato kayo pero kalagmitan jud dito mangayo ra no moingon ra man pud tag wala ba kalamunggay ba nga moingon ra ka mga tag kalamunggay ari pila ka palwa moingon pud tag sige pagkuha ra mao po na kawayan dito moingon ka pare magaya mo kawayan ari pare tag gamay payag at pagkuha da pare ingon ra ano ba so ang nahitabo sus na mayawaan man di ay no so akong musaon ko man diro nya bago pa biya akong pare ato gikan ko siaton nabalhin ko sa Kalumbuyan so akong gihimo ako na lamang ko kanang gitawag og kanang nagbasa na lang ko kuan gabasa na lang ko og Bible kini bang magambahan nila pag kumano kog basa magambahan kuan na dayon ko kanang nagampo ko amahan namo makimaya ka Maria. Yan nakabantay ko nga pagampo na kung kamahan mo, wa mo gyud ni sabat. Magimaya ka Maria, wa gyud ni sabat. Wa ba niingon nga ang kalan-on namo tag-adlaw inana sus pastilan kay. Dito na nahuman na ako nigawas gyud na kaluyan po din taon sa Ginoo nga nigawas gyud ang kinibang panulay gawas sa lawas nigawas gyud paghuman giingnan nako tong kanang bitang mga tagtungod ba ko manang anong murag nagduda medyo ko mga naman dai pader murag di man jud mo Katoliko okay dili man mo mangurus di mo kabalong mangurus di pun mo ka maos pangadiyos Katoliko mahana mo kan magina supposed to be Katoliko ka mao mangyud ka ana mahana mo inana sabi to tinuod padre kanang dili ba may Katoliko padre unya nga ako may inyong gikuha siya kay wala man diha among pastor padre kay naigilakaw ba naigilakaw unya wala diha ilang pastor so ako nga mo pare na ako na lang po din taon mo ini kuan
kanang ni pray over. Yan ano, namumutang ra gid na pray over kay mo mailahang tuyo kay mo man ay kalagmitan gid ilaha na bang ampuan ra ba i-pray over nya. Kaluoy Ginoo, wala ko koy gihimo ugod nga exorcism gyud parehas nila ni Padre Ablong, ni Padre Pipe. Wala, igo ra kong nibasa sa Biblia, ay dili Biblia, magambahan. Dayon panghuman, nag-ampo ang kamahan namo, di makimaya ka Maria, himaya samahan. Ganyan na. O panghuman, ang oros sa alan samahan. Murang di medyo mo katoliko manong. Siya, tinuon na pa di may katoliko, pero nilakaw magod among pastor. Muna, ikaw nalay among gikuha pa dahil salamat kay Padre ha. Ganyan na. So nakaingon ko nga sa akong kaugalingon niya, kini di ang pagkapari nato ba, pagka-Kristiyanos, dili lang di ay para rapos pareho natong relihiyon, kung dili para gid ay sa tanan. Kay ang katungod nga gihatag ni Kristo kanato para man di ay sa tanan. No? Sa man nga dili gyud maayo di ay para nako nga kitang mga lain-lain nga mga sikta magdinautay. Kay usara man di ay ang Kristo nga atong gisunod, no? Kay si Kristo dili man to binunyagang Katoliko tong akong gipriofiran. Pero kaluoy Ginoo na kuan gyud siya ni kanang gitawag og kuan niya niingon gani ni offer gani sila nga siya Padre kanang pwedeng magpabunyag na lamang mi. Nako pwede man ta bunyagan ron dayon pero wa pa manggon mo makakuan pagay. Simba lang usa mo sa Katolikong simbahan, and then after siguro 1 month or 2 months, kung nakita ninyo nga maangay gyud mo sa amo ang pagtulunan, sa amo ang pamaagi sa pagampo, muduol na mo niya nako nya magpabunyag na mo niya. Kaluoy Ginoo, ilag itong gituman unya human sa mga pilato ka simana, ni dool nako kay magpabunyag gyud kuno sila. Mayo gani, wala na problema. Kaya ako dili man ni pang-convert og laing relihiyon ning ako ha. Ako nga makailara mo kung kinsa si Kristo. Mura na ako. Pero giingon nga i-convert ta mo, murag lain po kayo hunaon nga kana bitawng lain namong relihiyon unya mo balihin mo diri namo nya mura ba gidani mo ba? Gidani mo sa mo ang relihiyon, dili ko ganahan no. Kinahanglan nga kina mo kuan gyud mo apil mo sa among relihiyon tungod kay niangay mo sa amo ang pagtulunan. No? So muna atong istorya mga higala. No? Okay, no? Ari na ta sa ato ang topic. Sumpay nis gahapon sa mga higala, no? Akong topic itong kuan Lunes gahapon, Lunes. Kato bitaw dunay nangutanan ako sa Padre. Kaman. Kana bang among relihiyon, among pari ba? Basta gani magpakuan mi, magpabulang mi, di naman may misahan Padre, no? Di naman may misahan. But anyway, ang inyong pari sa ako nang ginaingon, doon na gito siya katungod sa pagdili o sa pagtugot. Kaya ano man ang among pagkapari, amo man ang nadawat gikan sa mga kaobispuhan, no? Nya ang mga kaobispuhan mao man kana sila ang direct kanang descendant sa mga direct nga kana bitang successor sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 nakadawat mo ang katungod sa pagtugot, no? Kaya sa Mateo 18 kapitulo 18 nakanayon man kini, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So muna siya. Muna siya nga kuan kanang aduna gyud katungod. Muna nga tuman lamang ta ha sa atong kura paroko, kay nga atong kura paroko aduna man na siya katungod lagi sa pagtugot ug sa pagdili, especially on spiritual matters. Okay, klaro? Na mo-proceed na dayon ta sa atong follow-up nga topic, the role of the parish priest in the Catholic Church. So number 1 rule of the parish priest in the Catholic Church is to celebrate the sacraments. No, sa ato pa ang mga pari mo gyud among number 1 gyud, no, nga katungdanan nga amo yung i-administer ang mga sakramento. Bunyag, kumpirma, kang kumpisal,
kanang kalawat, kasal, orden sa pagkapari, o hilog sa masakiton. So, whether we like it or not, dili po whether we like it or not. Okay, kami mga pari, usahay, kapuyan man gyud pod mi, di ba? Pero, bisan gikapoy mi, basta madala ra gyud sa lawas, amo gyud ang ihatag ang unsa inyong gipangayo, especially tungod especially kung mga sakramento. So, panalita, no? Kapoy na kaayo mi, unya dunay mo ingon nga, pader, magpakumpisa la to akong lulo. Buton naon, ubaliban na gyud unta mi ana, kay parin akong kapuya. Pero kung madala-dala ra gyud lawas, madala ra ba dili gyud ingon nga makuyapan na gyud ka, wa gyud mi moadto gyud mi ana. Okay mo man ay amo lagi katungdanan. Pero di na gyud madala. Magayala po may pasaylo, pala na yung kapuya din ako, ugma alamas buntag na guwahin yung diana. So, administer the sacrament. Number 2 is, providing spiritual guidance and fostering a sense of community. Sa ato pa, kaming mga pare, kuan gyud may mo provide gyud ninyong spiritual guidance. Kana bitang labi nagmangumpisal, no, doon na pod may gitawag na to counseling ginagmay. No, kana bang amo pod nga tudlo pod may ginagmay nali kay tudlo gyud, no, tudlo gyud mon pod may og kabahin sa spiritual matters. Nya usa sa amo karon nga kalabi na sa Diocese of Dumaguete kay mo man ay atong banner program kinig yung kabahin sa basic ecclesial communities, kini community building ba, no, nga mga silingan magsiliganay, no, magsinilinganay kay mahimong community ba, magsinilinganay ba muna nga diri sa akong parokya, ako yung giawhag ang mga silingan, tapok-tapok mo na yung paghuman, kuan mo kanang sa ulog pod mo og mga gitawag na to sa English og banding dia sa inyong kasilinganan, no, mag-ilhanay pod mo, no, dili maayo nga ang inyong mga kasilinganan wa mo mag-ilhanay, no, labi na gyud kung. But anyway, kateng mga pobre wala problema na silinganay kay mura man ay ato laging matud pa pastime nga magtapok-tapok ta nya mag-istoryahan na ganyan. Pero kana gyud naamoy silingan nga dato murag lisod kaya ang pagkuanana, pero madala ra basin ra pud ay in town og kana bitaw doon na ra po'y lamdagan sa Espiritu Santo ba nga ang inyong mga silingan nga mga kwartahan makihugoy-hugoy ra pod natong mga pobre kinana, no. So na, no, jadi ra pud ta ma-take advantage pod ha kay basin pod og nakighugoy-hugoy na ning atong silingan nga kwartahan, magsige ra pud tagpamaylo kwarta nya naanan ra bata ng atong pamaylo kita mga pobre murag nunar ba po tayo kinaiya usahay nga di po tamamayad tungod sa kalisod. Yeah, no? Kita mga pobre dili manaingon nga di gyud ta mabayad pero unsa may ibayad mo bitaw nang nanghulam kay walay kwarta nga magamit para sa mga importanteng balayran unya og pugsod gitag pabayad diha unsa may ibayad ana, no? Pero dili lang nato abusaran, dili lang ta abusaran pod nga bisag makaya ra nato nahala mga magsalig na lang ba. Hindi na siya naman. Noon niya, number 3 nga kining katungdanan sa usa ka kora paroko is to manage parish administration and engage with the broader community. Engage with the broader. Kini parish administration gyud mahigala. Kuan kay ni kanang challenging kay ni siya. Labi na gyud kung ang inyong parish medyo ba mura og usato pa na sanad na, doon na sila ba ilahang kultura ba? Kaya bang mo introduce bito kag bag-o nga mga innovations unya magsupak-supak na. Kinaanad na may ana pader o panalitan. Ako sa una na doon ay akong parokya mahigala sa una nga kana bang ang ilag yun nga kana bang ang ilang naandan gyud kana bang sa Flores de Mayo ang culmination gabi gyud, no, gabi kay para pod nga bugnaw ingon ni ana, no, ato pa gabi gyud Santa Cruzan gabi mga alas 8 ba alas 9. Pero akong nakita nga di magud maka-appeal ang mga kana bitang mga tagalagyo. Ang mga tagalagyo in town balitaan na lamang gyud nato kabahin sa kalihukan pero giingon nga directly involved gyud sila wala. So akong gihimo
adlawan ang Santa Cruzan. So niya kay daanad naman sila na pila naman nila katuig nga gabi yun, no? So daagi mga ugsato pa na mga nisupak gamay, no? Muna naglisod ko ato kay matud palagi doon naman lagi mga gitawag na to kabag-uhan, no? Mga changes. Pero at least isip usa ko kura paruko pasabton lagi nimo dili ka makigaway, no? Ang imong haragyod nga kung doon na kay mga innovations, dili po lamang po ta makig-away po sa imong mga parokyano kay mosamot og kalayo ng parokyano nimo. Ako ang gihimo, sige ra gud pangayong pasaylo. Ganyan na pasaylo ara gyud ko ha. Kay saon nga mao man ni ako ang kanang nakita nga ato yung paapilon ang Tagalagyo. Nyon saon man nato pag paapil sa Tagalagyo kung alas 8 gabi ining atuan. Katong mga tag 12 kilometers gikan sa highway ang ilahang mga barangay. So man nato pagpaapil ana kung gabi so lang ato lamang himuong buntag jud. Buntag lamang total naman tay kanang gitawag na tong covered court di man ta mainitan. So again ano sa parish administration be ready to overcome any kanabitang kanang magsupak ba mga refusal sa mga higala. But anyway, taas-taas naman ang programa. Balik ta ugma ha, balik ta ugma ato gyapon isgut-isgutan kining papel sa usa ka kura paruko diha sa usa ka parokya. Okay, so sa ngalan sa atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram, ang ato po mga kauban ng mga kaparian lukub Kabisayan ug Mindanao, sa ngalan sa ato ang bagong napili nga obispo nga dito sa Ipil, ang ako atong sa ngalan po sa lahurong Santo Papa si Pope Leo XIV. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad. But anyway, no, pag binuotan mo ha. Ayaw mong sige og buhat og dautan, ayaw paglikay nga makabuhat og dautan. O kung nakabuhat naman gani, pag kinulsol niya pangayong pasaylo, no? Dili niyo na malikayan usahay nga doon na gitay mga kapakyasan, pero ang importante nga magbago kita. Parehas ba ni Dimas ba nga usak kakawatan, pero sa dahil niyang kamatay nangandoy siyang makasulod og langit, no? Giingnan niya si Kristo nga Jesus, ayaw ko kalimti kung natuwa ka na sa imong gingharian. Ginawat siya sa ato pa nagpakita kini nga ang Ginoo anytime basta kinasing-kasing lang kitang mga yung pasayloon kita. Ha? Okay na? Okay. So, daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas!